Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukuranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Mahigala sa uban karon sa atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Yan na gyud mahigala, permiro ang report ato nakuha tulo naman to kay eskwelahan sa Sugbo, Indayken nga pwede na maka face to face, pero karon napun-a na. So magsugod sa November 15 magklase na og face to face kining 12 ka mga eskwelahan nga nakapasar mahigala sa ilang risk and readiness assessment. Ang 12 ka mga public elementary and high schools sa Cebu Province nakapasar kini sa risk and readiness assessment sud sa duha ka buwan nga pilot run niining limited face-to-face classes nga magsugod Nobyembre 15. Straight to the point. Lagi mingaw na yung mga tao mahigala, mga kabataan og face-to-face in town. Ako uyon sa ko ini labi na kato mga probinsya gyud. Wa man sa to mga higala mga probinsya, wa man ganito yung mga signal town cellphones. Onya kini ni ang dili makahimog online class, mag-module sila. Nya kining modular mahigala na hibaw na magita ini nga askang dako ang problema man sa ginikanan gyud. Ang ginikanan mahigala og dili mga professionals taon, labi na ang ginikanan aghan man ko makasugat na diri nga ilang anak ilang gipaundang ano man kay modular man gud. Ano na modular? Na kami may pangutan-on sir. Nan og ang ginikanan mahigala grade 2 ra, unya imong anak na grade 3 na grade 3 or na grade 4. Dawa na kay ikatudlo, ha? Mao nga ang uban wa na asa ginikanan mo na ni apura sa mga anak dai nga undang na lang sa. Daghana may tabo. Nana sa atong mga duol ra sa atong palibot, daghana nga wa pa eskwelahan tungod kay modular. Ha? Sus Ginoo ko. No unya kini ni ang uban sad nga mga ginikanan professionals unta day mabisi man sad kada may trabaho. So dakong problema gyud. No? Hangtod mga higala nga karon nga ibalik na ang face to face daghay na lipay ini kadto pang limited kay sa unta man pamaning COVID mga higala, ha? So ang limited una upat ining maong mga eskwelahan mo comply pa sa mga requirements mato pa ni Dr. Marilyn Andales, ang School Division Superintendent sa Cebu Province. Unya akong tan-aw ni mahigala ning ilang mga eskwelahan nga pwede na makabalik og ang mga bata ini excited na mga higala. Una, Busay National High School sa Mualbual. So kanang taga Mualbual, pero careful lang gyud kini Busay National High School murag bukid ni Indayken kay alikas Mualbual ra bag nakaslungsod, aligre ra pa po ni nga lungsod. Unya sadya po ni kini mga dugkunon o turista ni kining lusura sa Mualbual. So ang dunay gitugutan katong tos bukid. Busay National High School, Mualbual. Sunod, Basak Elementary School, Sambuan. Balik na mo face to face. Sunod, Mahanlod Elementary School, Malabuyok. Ikaapat, Kabagdalan Elementary School, Balamban. Ikalima, Kumbado Elementary School, City of Bugo. Ikaunom, Syukon Elementary School, City of Bugo. Ikapito, Udlot National High School, City of Bugo. Kining Udlot hinoon, bukid na giniday. Doon ay parokya ini sa Udlot. Kung masaning Udlot, kwan, naman po'y bilhin sa Udlot nga, kanana ang Bugo, kanana ang Ilado, sanin kayo milagroso sad mahigala. With all due respects ubang mga tinuhan. Daplin dagat ng Udlot ato ni, kwan. Pero nakadto mo ko niday, na may bilhin dito nga, kwan. Yung magkwan ganis na, prosesyon mag-umbaw sa dagat, pero bukid ni, nag-umbaw sa dagat. Pero pwede na ni, Udlot National High School, baka imagianan pa doon sa Udlot Indayken nga peting bukira man, no?
Mag-umbaw sa dagat. Okay. Don Potenciano Catarata National High School, City of Bugo. Daghan man yung City of Bugo. Okay. Bartolome Pianar National High School, City of Bugo, gihapon. Loyong Baybay Elementary School, Bantayan. Kanyang Marcelo Luna National High School, Uslob. Pilar National High School, Pilar Camotes. Aha. Okay ka na mga isla-isla, pwede na na. Pwede na na, ipabalik na lang sa Mahigala. Kaya lisod ba masakripisyo ang mga bata dito nga, kuan no? Problema mo kini kinigong modular Mahigala, bida. Dakong problema kini. Ang online, problema signal. May lang og kato mga as mga private schools unya kato mga ginikanan ka-afford yun niya mo palit og internet nga kuan. Kanang ang signal kusog. Unya ag-ari ka Mahigala modular samot og kadakong problema. May lang og ang ginikanan kamao sa gyud kay mamay mutabag answer sa mga bata. Ay lang po ninyo tabangig answer nga kamon lang sa nag-answer na tanan. Ang himan-himan Mahigala maunor na inyo mga anak nga kamo mo nag-answer. Ana karon di na pabray tanay bata, pabray tanay nagmama. Nan kadto mga higalang mga inahan, daghan bitaw dayo ako nakakuan ko dayo nga kan ana na to ay. Kini kalendarya ingon sa attorney ako lang paundangon akong anak. Ako ginan ayaw paundanga. Pasigihan lang nag-eskwela. Sa labad kay sa attorney ako ipangutan-on. Ang ginikanan tod murag mo labad ang mga higala. May lang kato mga professionals pero kato lagi mga professionals sad ang may tabo ana busy man sa panarbaho. So dakong kuan gini. So babalik na sa face to face mga kaigalaan. Pero tan-aw na ko andito sa mga kato mga rural areas okay na to. Moti mauna sila dito. Ang kini sa mga urban areas mga higala kinilas mga syudad ug uban pa maula-ulahin no. Pero kinahanglan og vaccination, gibalista naman itong mga bata. Kaya lisod man kayo pa'y mga bakuna niyang pabalikon dito face to face hindi adapit sa mga syudad. Delikado kay mga higalang imong anak ni malkansi dito. Kay ang uban bakunado, ang imong anak ko'y bakuna, inig-ambak-ambak ng virus lan. O man ay problema mo itong kuha ko na itong herd immunity kay kuyaw man nga ikaw na ang imong ibutang tayong imong anak ra may bakuna lan, inig-ambak sa virus. Mahauntol ang virus kay bata ngayang giambakan doon na bakuna. Nigambak speakers po mahauntol po siya. Kay naroon na po bakuna. Ngadto imong anak gawa nimo mapabakunahe. Ngadto ni tugpa ang virus. Sumunay kuyaw-kuyaw mga sukit tig paminaw. So kadtong uban nga nangahadlok mapabakuna, sige lang taganon to higayon gamay ug kanus mawagtang ilang kahadlok. Ang uban mahigalang dagom na may gikahadlokan. Ay kini nga bata, padung gyud ditong bakunahan kay mobalik man face to face. No? Mobalik man. Nya kini ko mga bata mga higala kanang bakuna gusto eskwelahan kani adto. Naanad man ta na mga kaigalan tipdas nga bakuna mabitan ng karon bitaw naman tay mga hantod karon inday kina pa man ko duha ka buok ni akong buhi pa nga injectionan uwat sa injection. So karon ug banto sa eskwelahan adto ang magbakuna na mga higala inin sa COVID. Karon nga mobalik na ta sa face to face kay daghan digilino mo na no ang kinalang balik face to face kaya kung duda ko itong bilyan na gani lahi to lang manamin ka nga usamay nakatunan niya sa eskwelahan karon kadto mga na ilang gibalikas ng maestro makaingon ka usamay nakautunan niya sa balay. Tiya mo na mga higalang kuan mga bata ditong balikas ng maestro bugo man day kasir bida mga bad words kaayo mga higala nya layo para ba in town kayo kuan mo na nga para nako no ang kadtong dira sa Abiliana. Di ba kato resultas kuan day kani mga pandemic ro panahon na ba mga bata na buryong bakasad. O niya naunsa bang kuan pero dili maayo so ang maginikanan to mga bata na para nako kay suspenso man na to tulog adlaw. Corrective kuno to nga measures ang ilang gihimo. Kadto taon mahigala si kini niyang Hans Emmanuel Machacon ang ilang teacher under the bus DJ Lino ani os DJ Mikey. Ako ipangutana DJ Lino gud testimonya gud nga maayo gyud ang maestro ha. Si DJ Mikey sad mausad. Maayo gyud nga teacher, sa math teacher. Duha ka kurso din niya, genetic engineer o civil engineer. Tiya mo na, unang maayo nig math mga kigalaan ba? Pero kanabang tasyon ba nga mutudlo ba? Mao man na nga bisan genetic engineer siya o civil engineer siya pero iyang gipili nga mag-teach siya.
No, pindi mo na mga kadang nalingaw gyud ka ba kanang giganahan ka mo na imong mission pud ni kalibutan na. Unya may nimo pasabot pato Pandigilino kay wa gyud mabiyaan sa klase inday kay pasabton gyud. Unya ni pasabot ana, balikon pa gyud kay kini kong math mga kagalaan og importante ko ni mathematics nga subject nga paspas kag utok nga mosabot sa ana. Unya ikaduha kinahanglan ka nga practice gyud na. Practice tapulan ka gani di kang practice na squatty ka gyud. So imong i-practice gyud na siya, no? Oh. Nya kinis matsakon di ay Digilino. Si imong Sir Matsakon gawas nga kanang civil engineer, genetic engineer top notcher pa gyud. Top notcher pa gyud no? Di ay. Sus Ginoo ko nya indon lang kasi mong estudyanteng grade 9 bugo magkaday ka sir. Paglayo pagka tinuod taon ni mga bata. Nga nanaway silang maestro mga kagalan. Unsay ka problemahan dia sa ilang group chat. Unya maka-afford ka mo ana og imong maestro, ambot resulta ba ni quarantine o resulta ba ni kwanso sa Ginoo ko. Mo na nga para na kuno dunay 3 days corrective nga measures nga gihimo nila. Ilang gisuspenso ni mga bata para nako sakto man tong anak ni Matsakon nga kuwang na dili kuwang sa mga bata kay kinigong balaod sa mga bata ron daghan mo guni mabitaw na nga posible ni mga bata ron abusado ning uban lan kay daghang mga laws, daghang mga balaod nga nagprotect sa mga kabataan. Lahi magug sa una nga kada na ang kwan. Sa una kita labayon man tag choke sa tong maestra. Labayon man tag eraser kanadtulan nya pa. Og mga late ka painitan ka sa flagpole, Usahay man ka nga di na lang ta magkam niguro kita di ta malate kay basin niya bitayon ta sa flag ceremony. Ang mga maestra kanadtulan ka disiplinaryo kayo ba? Ikaw dayke nakaabot pa man gyud ka ng disiplina ang maestro niya atong teachers unya labang atong ginikanan di labang yung mulaban ato mga labang ala ayaw kay masuko si ma'am masuko si ma'am anay mga masuko si sir na kan imong kuko ala panghingo ko yung mayo kay ako'y dukdukon og stick na ni sir dukdukon ani ma'am mo ana ba rubihan no sus lusion ang imong lusion karon mahigalam lahi naman kayo daghan namang mga kuan god. So kini karon ang akong suggestion ini kay under magod sa International Convention on the Rights of the Children tanan nga mga kuan basta mga bata mo involved na ganig juvenile nga mga problema mahigala kini mga kabataan nga problema ang best interest of the child mo kanunay i butang sa kuan manang ubang mga bata mga marukoy kay day madakpan ang ubang mga bata ang ubang mga dagko sa gimiton ang mga bata binuang nila o pa dadog sabo himo og career sa sabo imbis kay ang mga dagko dili na iapil-apil ang mga bata ikaw ay daan ni sa kilong sabo kay madakpan di man siya preso kay bata man managamiton po sa mga dagko nya mga bata taon kuwang sa kuwang taon mana kini balaod ba imong kanong tan-aw maayo kay usahay daghan mga higalang o circumvent sa balaod nya kini ba mga bata pod marukoy na ganing uban kamao na kay mga higala mo kuan kana madakpan ang mga bata nang kuan na mga rugby boys mahigala mag rugby uban mag sugal uban mangawat inigdakop anak ron mapay mo ingon sa pulis nga karon taon sino buhian man may kay minor gud may kay ingon ka di man kisa man tudlo ini mga bata nga mura man kamauman mo site o balaod lang ang balaod ba sila basta minor sila di ba bidakpon sila no ang pulis ko na igking ang pulis nga kuyawan ni mga bata. So ang best interest of the child mo kanunay nga hunaon so kanang 3 days nga suspension sakto na mga higalang gihimo nila di man nimo pwede i-punish og dako-dakong punishment kay mga bata man na minor di dal mga grade 9 indikin nana sa mga 12 to 14 years old so dili pwede nimong i-punish og dako-dako lan so ang imong buhaton ang akong suggestion ana nga ang atong eskwelahan din na kinsa man ay guidance counselor nila diha ila gyud ipaubos og kuan mga bata ilang ipaubos og counseling nga iapil ang ginikanan daykin iapil patawag ginikanan ma-principal's office ba? Managingon nga adto patawag sa principal's office. Sa una daw mahadlok man ta no nga. Ay binuang kay patawag ka sa principal's office. Karon mo na magwa man lang kuan kayo. Lima ka nang ilang sa chat group di na lang ko pang-mention tong uban. Grabiha lagi nga ang ilang teacher ilang gikuan. Bugo makakaser. Unsa magkaser ay sus. Grabiha kay ingkang unsa ni mga bata na. Mo na nga karon umingon ta ibalik na ng face to face. Kay basin og usa ni mga daghaman mga rason tingali tungod na quarantine po ni mga bata ay dayken ang posibilidad ani og naburyong sa ila baalan
So ipatawag ning maong mga estudyante nga ilang gibalikas ilang maestro ginganlag di mao. Layo pa in taon kay nas tinuod ang mga ginikanan palihog, no? Ipatawag ni mga ginikanan unya kamo maoy mo sulti sa inyong mga anak. Usahay gud kini ang masensitive sa ni mga ginikanan ug ang maestra kana mga teachers ikaduha man ang ginikanan makasulti na sila. Natay mga guidance counselors diha makasulti na sila. Pero ipatawag ani Daykin og imo inon tagaag ipaubos og counseling ang mga bata. I-appeal ang ginikanan kay nagduda ko dunay problema ang ginikanan ini. Ha? Inani batasan sa mga bata nya naras balay adto man na mo reflex ginikanan lan. Nya sagad ini tanaw nimong background sa bata basin og una-unsa ni bataan na. Mo na bitaw na dili ka makakuan under sa International Convention on the Rights of the Children. Dili kay nimo ibutang og ano sa best interest of the child mo imong tan-awon kay namang giuban Daykin ba nga ang mga bata nganong inana sa inigtan-aw nimo. Nganong inani man ning bataa? Nganong mo man ning kinaiya ni bataa? So munang I hope tagain ninyo og kuana, tagai og gahigayon na. Ato i-condemn na mga bata ano, pero ang mga ginikanan tan-awa ang background kay basin Daykin ba og kanang tan-aw nimo inana nganong na inana man na nagbuwag ang ginikanan, way pagkabana ang ginikanan, ang amahan sus kuan kay nga ang bata usay makain kaday mao din ni nani ni misguided ang bata. Labi na ng mga squatter areas nga doy kada mga squatter areas may kala kudugay gug pumuyo anang kuan sus kada mag-away lan kada mga bata may mudag pamalikas may muda mahigalag bastos kay inistoryahan kay may madunggan sa mga ginikanan mag-away nya mga silingan inig-away Daykin pida bastos kay ginawayan di posible nga kini mga bata na influensya ni inig-adtos maestro apilo ng maestro mahigalag balikas ha. So inigpatawag ini, I hope ang atong Abiliana National High School, atong mga guidance counselors din ha, dili to enough nga inyong gisuspenso kunuhay og 3 days to mga bataa. Inyo tong ipaubos og counseling, nya dili enough nga sila la ang mga bata ang ginikanan. Ipatawag ang ginikanan, problema ini day og why ginikanan mapatawag. Kay kini may nanay mga kwan, na may mga misguided og ang ginikanan kompleto nya naa kanang nakatutok sila mga anak dili kayo inday king nga kuan dako man gud nga kuan sa psychology ba ang imong environment ang imong palibot mo na nga adto nimo tugpay gyud sa ginikanan mga sugid tigpaminaw. So I hope ang atong mga taga-Abiliana ipatawag ninyo ni inyong ipaubos og counseling appeal counseling ang ginikanan unsaon nila ni pagdani ilang mga anak kay di man nimo ang mag-imo nang di po nimo pwedeng ipunish kini mga bataan na kay kanang dagko nga punishment kay mga bata man na may mga balao daghan para sa mga bata kana ganing sus Ginoo ko kana dagko kaning krimen gani nga involve minors daghang mga kuan nga nagprotect nila nga mga kabataan kay nga naman di pa magud mature nila nahuna Daykin kana bang wa pa nganong naabot sa nahuna nila daghan pang mga rason ngano na unya kanang mamalikas nga grabe kay mga mga kuan kayo posible lagi na nga tungod sa imong environment ba ay imong amahan inahan sige pamalikas no. Way kada mention mahigala, way kada istorya, gisumpay ko ng balikas. So ang anak, maugay na bati sa mga anak, maugay na dungga nila, di. Natural mo, sunod na mga sukin, tigpaminaw. So kung gusto mo inyong mga anak nga mutarong, ang ginikanan mismo, mupakita nga kamoy modelo diha, kay kamo may unang teachers. Kamo may unang magtutudlo nga naa sa mga balay. So muna nga, kuan, no? So, kini ang ibalik na face to face, okay kini, mga kigalaan. So 12 ka mga eskwelahan, dinhi sa probinsya Subo nga mobalik na sa face to face pero sa mga urbanized highly urbanized cities like Cebu City, Mandawi, Lapu-Lapu wa pay face to face dinhi kadto pa mga probinsya may unahon mga suking tigpaminaw. Radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.